Kuya, ang sa Tagalog sa ice. Yelo. Tagalog sa ice kay yelo. Yelo. Mauding, yung gipon, bugnaw. Malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. Maayo gid karon mga panahon ano nga kamauta mo sabot sa usa ka sitwasyon. Sa mga nang kapoy kay kas trabaho, nga gabi na ka na uli, niya wala gani ka binli og kanon sa imong asawa, dili dayon ka masuko. Kawa man kay asawa. I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky and all that I can see. Hello guys, naibasahon ba nga nag-ingon nga ang gugma ko no sayon kay ispilingon pero lisod sabton. Kay baw ba mo nga kining akong naong mao ni simbolo sa gugma? Awa, di masabot. Sa malamig sa malamig. Sa malamig sa malamig. So ako hubakon gyud ko. So ako nagkursor sa kog pabakuna kay safe man. So pero pag bakuna nako, the moment na nga gibakunahan ako, pag human gibakuna ni hangad ko. Ang pinitik bitaw sa kong kasing-kasing perting paspasa. Kay kita am kog nurse nga gwapo. Bitaw, katinoray lang guys, okay ra gyud kaya nga akong pagpabakuna bisag hubakon ko. So, basi na ganang kung ganahan kinsa tong ganang magpabakuna natay National Vaccination Day. This November 29, 30 and December 1. So naasad ta sa Barangay Tagbao. So kung kinsa tong ganang magpabakuna, adto lang mo. Pagdala mo og ID, valid ID og ballpen. Daghang salamat. Guys, kinabuhi na to ba? Abi na tog nasanay na ta. Nga ani pobre ta. Pobre ko. Abi na kong nasanay na ko. Pero moabot gid yung panahon nga makaingon kang kapoy no. Ganong ingani nga nung pobre mi nga naning kamot man ta. Ganahan ka nga man kamot may pero ang mong lawas. Dili mo uyon. Ganahan kong mo trabaho pero akong lawas. Bisan mo uyon. Pero bisan pa man anak. Magpasalamaton gyapon ko. Bisag pobre ko. Gold man sa dakong ngipon.